Si bayinting ba, si pangita og mabasa. Dili man na makapatinuod ng pagkamabasa. Kanang imong simbahan, mabasa po na, litra por litra. Akong ibalik ang imong katarungan. Karon, kay ako nadungog, paminasa. Akong nadungog samtang naminaw ko sa pinangga nga igsuon, murag ebidensya niya ang pagkamabasa. Kung mao na'y basihanan niya, Iglesia ni Cristo tinuod sad, kay mabasa man. Hungaw na nga argumento bayinting. Karon, bisag hungaw nga argumento, atong sakyan. Bisag hungaw nga argumento, pangutana, sakyan atong hungaw nga argumento kung makapasar ba sa ka. Mabasa ba litra por litra? Iglesia, ano to? Misa, Yanik Hudem? Hebrew, okay. Mabasa ba litra por litra? Bisag usa ka tikso lang. Kinilay akong, usa ra jud ay pangutana jud. Bisan unsang bersyon na. Usa lang kalinya. Okay. Okay ha? Yes or no? Ato ibalik ang iyang prinsipyo. Pangutan na, simple ra kayo. Mabasa ba? Kay sundan ka na mo sa Latin, sa Grego, sa Hebrew. Pangutan na. Na, wala. Tubag. Letra por letra. Muanton ko ha? Nga isunod litra por litra. Wala. Follow-up question. Ay, dili na mo isyo. Dili mo isyo, Brad. Dili mo isyo. Tiwas ako. Madlok na mo tiwas. Ay, isa pa. Okay. Dili. Balik. Sequence. Karon, ni Anton mo ko nga dili mabasa litra por litra. Inyo man kong libro maoy nabasa. Ang inyong nabasa, mauray akong gisundan. Dili, burden of proof na ako. Karon inyo, ikaw may nagbasa-basa nga na Catholic Church, gisundan ra ka na ako. Sa ato pa, dili unta proper nga, mangutana mo na ako, kahit kamo may manubagay. Ako lang ang girespetuhag tubag, nga litra por litra, wala. So, kamo, og litra por litra, balik mo ta sa Hebrew, Grego, Latin, wala. Tugan, wala. Dahil asa pa, balik ta sa Hebrew, Grego o Latin. Ang one holy, usa ka bersikulo, one holy, Catholic, Apostolic, ni Anton man ko nga wala, dili mabasa ang sa usa ka bersikulo kong grupo. Sa inyo ba, tubag ka daw. Ay, ikaw, si paring Darwin, ha? Ay, dili. So, kita ninyo, sa hungaw nga argumento, di gani siya kapasar. Hungaw ra gali itong argumento. Mo na nga, nabasa na to, One Holy Catholic Apostolic Church. Ni dito tagduway, di na po siya mopadayon kay duway, no? Mo na nga ang atong igsuon bisan sa iyang standard mismo siya dili kapasar. Pero kita daghan ng version dili siya modawat. Ade na lang. Ikaw na lang. Ikay tubag de. Dili atong kuanon kining kana iyang ingon nga di mo sugit sa mga sa atong basahon ang Biblia. Panahon pa ni Juan magbubunyag, no? Marcos 1:4 ngadto sa 5. Busa na munyag si Juan sa mga tao. Dito sa kamingawan og nagwali, hinusuli og biyai ang inyong mga sala, og pabunyag kamo, og pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea og sa siyudad Jerusalem, tanan jud ha? Nangadto kang Juan aron pagpamati kaniya, gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Wa pa magsugo si Kristo, si San Juan magbubunyag na masaylo na og sala. Pangutana, sakto ni San Juan sayop. Okay, di ba naminaw kasi isulti ni Brad, sakto si San Juan sayop. Alagi, before ka mo follow up o pangutana, okay. Alagi. Para makapalo up ka pangutana. Okay, lagi. So, lisod tubagon ang pangutana nako. Nasipyat ba si San Juan ini nga nanugid man tanang katawhan? Pabina ba diting ha? Biro ka mapalo pag pangutana. Parang nakay-guide question, sunod nimo question. So, klaro kayo, tanang lalawigan, related kay ni pagsugid sa sala. Tanang lalawigan sa Judea, sa Jerusalem, nangadto sila ni San Juan aron magpabunyag og musugid sa ilang mga sala. Kay napasaylo sila sa Dios, pinaagi ni San Juan nga ilang gisugigidan sila mga sa. Kay kung nasipyat si San Juan ani, sipyat ang mga pare.
sipyat po ang ingon ni Kristo nga kinsa inyong gipasaylo ko usab. Og ang wa ninyo pasaylo wa ko usab kini pasaylo. Kinsa ra may dunay ministry of reconciliation karon sa tanang simbahan, Katoliko lang. Pero makasabot po ta nila nganong wa sila'y kumpisal, kay wa man sila'y authority. Okay. Hinggamit ka sa Marcos 1:5. Bantay ha. Ya indilito kag ni pasaylo si Juan. Ang mabasa diha misugid sila. Pero ang akong gipangutana kanang nangayog pasaylo. Kining pagsugid sayon ra. Pwede man ka musugid sa imong katapad. Ako bre, dili nang sala lagi palit mayon ko sa akong silingan. Pre ako ba nakapangawat ko. Pero ako mga ipasaylos ang silingan. Sugid lang. Sugid man amo ning ideya ha. Nanugan silang sala pero wala sa context nga pasayloon sila ni Juan. Ay inyo man punan di amo mabiktima diha ni Satanas. Nga naman wala sa teksto nga si Juan maoy mapasaylo. Wala sa teksto nga nangayo silang pasaylo ni Juan. Ikaw ra silang gasugid. Kitang tanan pwede tang musugid sa tong sala si bisan kinsa. Pero wa ka mga igpasaylo niya. Ako panalitan na istilingan nakapangawat. Nya nisulti siya nako. Brad, ako pa nakapangawat jud ko. Kasala jud ko. Wala magpasabot nga nangay sa pasaylo nako. Misulti lang misugid lang sa iyang sala. Pero ang imo karong gi-conclude, imo rong gisabot nga si Juan mo'y nagpasaylo, unya imo pong gisabot nga nangayog pasaylo kang Juan. Na sa our Father, give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Ito doon nas Ginoo. Instructions na, dili na instruction. Muna akong gisulti ni tatay. Huybis siya ni Anto, pag Domingo ni balik si tatay, dako na kay ngisi. Nagdapag yapog picture. Sige apo, Father, musta tay? Father, sa pag-examine og usab sa akong apo, Father, normal na. Nawala na ang sakit sa akong apo. Nga kinsa may nag-prayer tay, kami. Congratulations tay. We receive the power of Jesus Christ when we receive the sacrament of baptism. Nabunyagan mo Hoy. Nabunyagan ba mo? Check. Nakumpirmahan pod. Nawara? Yan po uban magpakumpirma ra kaslo na. Kung sa may meaning sa sacrament of confirmation, strengthening the gift, strengthening the power of God in us. Grabe no? Doon mo na ito magamit na. Kaya ito naman ta ni duol sa albularyo. Ito naman ta ni duol sa mga faith healers. Ayaw mong duol nila, please. Kung doon ay faith healers karon, ngayon adin ni karon, muhangyo ko nimo, i-renounce na. Kay ang curse niya ng imong gahom, first, second, third, and fourth generation, mag-antos. Unang daghan karong mga sakit nga di ma-diagnose sa mga doktor. Atong miaging simana, day taga-Tagbilaran, ni dako yang tiyan, dako kayang tiyan, nanto sa office, 3 weeks na, ni dako yang tiyan. Why finding sa doktor, why diagnose sa doktor. Pag deliverance perti niyang react. Suka, niyang suka na pur magbaki, nga doon na pa'y mata. Grabe na. Pagsunod ng suka, ni suka siya gapas. O pagsunod niyang balik, ningon siya nga, salamat kaayo. I am completely healed because of the prayer of the church. Grabe na. Masig matrap mo sa healing, secondary ra jud na. Masig ma-amaze mo sa healing ba, ikaduhara na. Masig ma-amaze mo sa liberation of the evil spirits, ikaduhara na. Ang pinakadako nga milagro is conversion. Si tatay mangumpisal na, si nanay mapaubsano nang nangumpisal, ang tibuok pamilya nag-ampo na sa Santos nga Rosario kada gabi, mosimpa na kada Domingo,
unay the greatest protection sa atong tanan. Unya mag-deliverance na mo sa inyong balay using the prayer of the church.